of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasa kanimo. Aron kita mahimong andam niining atong giandam nga kasaulugan, aron kita mas malig-on sa pagpangalagad sa Dios ug sa isig kaingon, ato ang hinulsulan ang tanan natong mga kalapasan. Isugid ko ang akong kasalanan sa may pag-ibig. Isugilon ko sa iyong kamay. Inihalangod, isalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Nagaday kami kanimo.
Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo, ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himuha kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhiman kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda o giingnan niya si Sarah. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dali kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga prutas ug karne, ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol, kanila ubos sa kahoy. Ug nangutana siya kanila, Hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda. Mitubag siya. Ang usa kanila miingon, Isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sarah manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan. Og nga mubalik ako inigabot na ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tupangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong,
siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong nga nagahunahuna sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasultig dawtan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto ug hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat ug suborno, batok sa walay sala. Siya nga magabuhat niining mga butanga, dili gayud masamok. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga pag-antos ni Kristo, alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, ug gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto, apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo, nga nagapasabot ngan makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan o gitudloan namo
Ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam, aron pagdala sa tagtagtagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga mga tao nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babay nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makaagaw niini gikan kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, ang liturhiya sa pulong daw nangutana, unsang matanga sa pangalagad ang kahimutan sa Dios? Unsang matanga sa service ang acceptable in God's presence? Kung ang unang pagbasa mo ay patubago na ito niini, atong makita nga ang matang sa pangalagad ni Abraham maoy kapanaminan. Giunsa niya pag-alagad ang tulo ka tao nga miduaw sa iyahang tent, sa iyahang tulda. Kung nakabantay mo si Abraham, dili to siya pobre nga tao, naato siya mga ulipon. Pero tanawa, kinsay nangunay sa pagpangalagad si Abraham. Unya unsa pag yung description sa pangalagad, nagdali sa ato pa, enthusiastic, puno sa kadasig. Nya natong lidat, ang iya pag yung gidalit, ang labing pinili, the best, nga naa niya. Sa ato pa gawas nga madasigon, madagayaon pagayod, gracious. So no wonder, gibugtian kini sa Dios og usa ka saad nga katingalahan. You will have a son in due time. Sa ato pa mo una di ay nga kahimutan sa Dios, madasigon o madagayaon nga pangalagad. Munang bantay ta ha, naaga ni mga campaign for donation,
Ayaw intawag hatag ni anang wa nay zipper. Wa nay mga butones ipanghatag. Ang uban sa tao no, ambot lang usay tan-aw nila sa simbahan, nagtan-aw nila sa simbahan kanang miracle worker. Ngano na kaingon ko ni ana, naiuban nga muhog og mga kwarta nga demonetize. Siguro sa nahon na ay pahimo ning kampana ato ni apil og hog. Unsay nagtukmod nato sa atong pagpanghatag og pangalagad. Kung kadasig og kamadagayaon, remember that's pleasing in the eyes of God. Outside that, ambot lang. Kung salmo ato ang patubagon makaigsuunan, kita ingnon sa salmo responsorio nga ang pangalagad nga makapahimuot sa Dios mao kini ang pagtinarong. Kung magtinarong ta subay sa mga kasuguan sa Dios, dili gyud ta makahimo og butang nga makadaot sa atong isig kaingon. If we do justice, then we are serving our brothers and sisters. We do them service kung magtinarong ta. Bisan pag wa tay buhaton nga lain, magtinarong ra gyud ta. Subay sa kasuguan sa Dios, dili ta mamakak, dili ta magtumo-tumo, we are doing them service. And that's pleasing in the eyes of God. Sa ikaduhang pagbasa makaigsuunan, lahi na pud nga matang sa pagpangalagad ang buot itudlo nato. Unsang matanga sa pagpangalagad, mainantuson o maunungon. Naipanahon makaigsuunan nga ang pangalagad nga pangayoon nato dili convenient, dili comfortable because it would require that we part with certain things nga valuable to us. Naipanahon nga ang pangalagad nga pangayoon gikan kanato maghatag kanato discomfort and inconvenience. Unya inig-abot sa mga takna unya ato gyapong mahatag kini sa tumang kadasig o kamanggihatagon, ang atong pangalagad is pleasing in the eyes of God. Mainantuson o maunungon. Sama sa gipakita ni San Pablo. Wa niya gibali ang mga pagsulay, ang mga katalagman, ang mga pagsupak, paglutos nga iyahang naagian. Kay para niya, makaayo ni sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Ang santos nga ebanghelyo makaigsuunan, nagtudlo kanato nga ang pangalagad nga kahimutan sa Dios kinahanglang dili obsessive compulsive, dili tinukmod sa unsa pang mga rason, kundi tungod sa kamaya o kamapasalamaton. Tanawa gud si Marta, nindot ba ito yung gibuhat? Nagkapuliki siya sa detalye sa hospitality. Dili ba inana man ta mga Pilipino sad? Grabe ta mo atiman, mo estima. Labi na og kanang giisip ginato nga importante kaayo ang atong bisita. Mura kita ra matingian nga kung natay bisita mo abot panahon nga nagkaunta mo unong taoy. Magpabusog-busog din ta niya sila mo'y atong palingkuron. Lahi ang atong kultura, naataan na nga gasa. So nagkapuliki si Marta. Pero unsay nawa, samtang nagkapuliki siya, nawa ang kamaya o ang kamapasalamaton. Ngano na kaingon ko anak, tanawa ragod, pila ra man tayo pagsekreto og sinyas ato ni Maria gano'n nga. Di ba pwede mag-ayaw? Pero gipa-obvious yun niya, Ginoo. Okay ra ka? Nga ka na ko igsuon diha nagmika. Nya ako diri nagkadusingot na. Gi-apil pa niya bisita. Maginana ba mo makaigsuonan sa inyong bisita? Imong i-involve sa inyong domestic affair, sa inyong mga conflict, dili oy. Sikretoon atong siga-siga atong mata aron makabantay ang ato ang sakop sa pamilya. Nya kita na mangitag paagi nga di sila kabantay ang atong mga bisita. Pero tanawang gibuhat ni Marta. Kay nawa na ang kamaya, nawa na ang kamapasalamaton. She meant well, yes. Di na to i-demonize si Marta. She meant well. Pero in the process, nawa ang joy of serving. Nahinumdom lang ko mag-igsunag sa kasugilanon nga diha kunoy Singles for Christ nga Bible study, exclusive for men. So ang mga ulitaw nagtapok. Kunya sa ilang pag-sharing, napunting ang ilahang pamalandong kay kaniman nga ebanghelyo ilang pamalandungan, napunting sa pangutana kinsay maayo nga pangasawon, the Martha type or the Mary type.
So dahil usab yun, ako kang yun, para nako nindot yun pangasaon ang sama ni Marta. Kinaay panultihon, the best way to a man's heart is through his stomach. May Diyos Marta. Tubag sang usa, ganahan ko kung magminyo magani ko, I'll go for the Mary like. Nga naman, she's sensitive, she's always present, she's affectionate. Inana nga matang sa asawa ang akong gusto. Ay katulo nga sharer makaigsunan nagkanayon, ngano mo pili man ta. Kung ako lang, magminyo ko ining duha. I want Martha during meal times, and I want Mary after supper. Sana all. Pero makigsunan, we can be both. We can be both Mary and Martha sa atong pangalagad. Naa ang kasibot, pero naapod ang attentiveness. Naapod ang sensitivity. Ang importante lang yun mauni. Bottom line, ang pangalagad yun ay nga makaipahimuot sa Dios tinukmod sa gugma. Gugma, way lain na. Kaya kung ang gugma ang nagtukmod ni ini, dili yun ni magyaw-yaw. No grumbling. Unya, dili yun ni siya mo surrender. Mainang tuson. Please find time to pray over the letter of Paul to the Galatians chapter 5 verse 13. Galatians 5:13. Nya manghinaot ko sukad karon mao kanay ato ang special motive each time we are presented the opportunity to serve our brothers and sisters. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo dinhi sa kalibutan. Gitawag kita sa paghigugmaay ug pag-alagaray sa usag-usa. Busa modangop kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Ug moingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa kalibutan, makakat-on sa tiningob nga pagpamuhat, sa ingon makabuot ang kalinaw, ang ting-usbawan ug ang hustisya. Magampo kita.
Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kinsang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip ug sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon ug takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato magantihan na sa pahulayng dayon didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, uban kang Abraham ug Sara, halapad namong gibuksan ang among mga kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Ang among mga pag-ampo karong adlaw magpunting unta sa among kinabuhi nganha sa imong anak, si Jesucristo ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ihat ko karon Ginoo, kung alaong ako, ginimagpapalingkod kanimo. Yugay lang kini, ihalat ko karon, apan kinasikahan. Gawat na kining among ihanat Ginoo, mga bunga, abot sa yutang imong gipatikan. Yutay lang kini, ihalat ko karon, apan kinasingkasing. Kanimo ihalat ko usa karon, ang mga grasya gagikan sa imong kaayo, lakit na kining kinabuhi ko. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong sulugoon. Ang gasa nga among gihalad, alang sa imong dungog ug himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan, alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
kaysa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay. Imo silang gibalik pagpakighiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang gihiusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel ug mga santos karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos lagi no, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinagi sa imong anak sa Kristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usabog midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalikban. Amahan sa paghandom sa kamatayon na giantos na Kristo,
alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nga anha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon si Leo amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapo ang nguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa talang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ato hingpiton karon ang atong pag-ampo o pagdaig pinaagi sa paggamit sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kahimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Deus adios, ganagawag sa sala sa kalimutan, kaluhoy kami. Deus adios, ganagawag sa sala sa kalimutan, kaluhoy kami, at lagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Anunsya sa iyang
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Hamili nga pag-ampo alang sa atong mga kaigsunan nga masakiton ug naghambin ug naganilaing problema. O Dios nga nagbuot nga ang amo mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. My dear friends, the towering figures of Martha and Mary remind me of the Benedictine maxim, ora et labora. Haron ang atong buhat makapahimuot gyud sa Dios, kinahanglang dinasig gayud kini sa ora, pag-ampo, so that our work will always be directed towards God's glory and honor at tuag yun kining ubanan kanunay pasiunhan o ubanan sa pag-ampo. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Diosnon. Ang Dios nga makagagahom sa tanan, manalangin unta kaninyo sa iyang kaluoy, ug magpuno kaninyo sa makaluluwas nga kaalam. Mag-alima unta siya kaninyo kanunay sa mga pagtulunan sa pagtuo, ug maghimo nga magpadayon kamo diha sa santos nga mga buhat. Magpadulong unta ang inyong mga lakang ngadto gayud kaniya ug magtultol kaninyo sa dalan sa kalinaw ug gugma. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Salt for the earth, O people, salt for the kingdom of God. Share the flavor of life, O people, life in the kingdom of God. Bring forth the kingdom of mercy, bring forth the kingdom of peace, bring forth the kingdom of justice, bring forth the city of God. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family,